Ah! Pre! Boss! Pre! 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 Ayo! Pre! Di kamay. Pre! Lak! Walay tao! Ang lakaw, guro to si pare. Puti kamay kabalon ako. Naato sa tubaan. Klaro na kayo. Tungod sa katanga og kahangol ni Mr. Lim, ako ang relasyon ang nasakripisyo. Pero sige lang. Adtoon ta karon hana. Adtoon ta karon. Pero kailangan sana ko niinomon pampabaga og nawong para mas kaya na ko matubang sa imuha. Ah! Shot mo no, pero paad sa to. Wala ta ko biya, doon ta ka. Aso. Kapari yun yung baho ba? Kanan ko pala gigikan gitu siya diri ah. Pero kung gikan na to siya diri ah. Posible. Nga adto na to kahana. Kaagit. Gatay. Oops. Boss, boss. Sakay ko, boss. Sakay ka, boss? Oh, dire lang ako na ibili ng motor. Okay naman siguro, no? Sige, okay. Hoy, may labutan ni dire. Wala man. Sige, sakay ko ah. Sige. Dito mga kuha na ni, kusugas sa hangin eh. Ano na yun, boss? Karon ka, baby girl. Padulong na ko, hulat ako. I really miss you. Mato na pa tayo sa mga girl, boss? Siyempre, mamisita ko. Di, nag-away, mga good me. Nag-away. Mga ayor ako pa sa ilo ba? Abot nita, boss. Nya, matos ako. Sige, boss. Ang-amplitin mo, boss. Late ah, ilis na lang sa. Biyaran ako na kanya, pagbalik na ako. Okay? Sige, boss. Karon ang panahon be nga magka-okay ta. Confident ko nga mabalik na ka sa kuha. I'm coming for you, baby girl. Ayo! Ayo! Ay, nasi, Hana? Nilakaw pa. Wala ka lang po abiyot. Nilakaw pa? Sige, dali lang ko hulat sa duyan, okay ra? Sige, salamat. Asa kaya ka ni Adto, Bino? Pero sige lang. Willing ko maghulat dare sa pagod sa kadugay. Anan ko palagi na yun. Boss! Asan tagiyan ng motor, boss? Nagiya na, boss. Oh, Nitabok na, boss. yung tabok na ganina ra. Oo, boss. Tantad lang. Ano man? Buti ka may itabok pag kubi. Sige, boss. Ganina dito nakatabok di ay. Tantad lang yun, boss. Tara. Kinakapas ko tuntungan na to. Sige, boss. Ako gitong gigukod no kay natoy problema ba. Magdali-dali po to siya no. Nagdali-dali. Ito siya, boss. Kinag-away mo siya kuya ba? May sita daw. Ito siya. Mao gyud na problema no, mao kong gigukod kay basig magsad boy to. Nya mato na ko ha. Boss. Ang bayad. Unya na balik na. Lamian na dyan ilaag karon uy. Be! Dali ipod. Marke? Tagunsa ka dire? Tagunsa man ka dire? Iba anak mo, di na ko gusto makakita sa imo ha?
Gahi jud kag ulo no. Nagunsa ka diri ba? Nara ko'y tuyo sa imo ha. Unsa man? Di ba naman ko hiram sa imo 1,000 katong sa agi. Titay pa kay marag napuling gud ko dragon. Ask the question, then you said it. Always saying. Katong gihiram na ko sa imo ba nagpayo gud kog motor god Oo, dati. man. Nanhira ko para magbayad sa 1,000 sa imo ha. Ni gani kinakahinumdum kag bayad. Nya kanang di sa ko magdugay mo. Unas ako basig disturbo ta mo. Pastilaning gugma ang pinakog sa'yo ra. Pre? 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 Puti ka may kahana. Gulsa man to nimo. Nga boss, kumusta mamisita boss? No, we didn't learn our lesson.